Juan Kapitulo 14. Mingon kanila si Jesus, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak, ug moadto ako aron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kun atoan na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mobalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atoa usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas niingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon, busa unsaon man namo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Ug sukad karon nakaila na kamo kaniya ug nakakita kaniya. Si Felipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug iguna kana kanamo. Si Jesus mitubag, dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan. Ug wala ka ba gihapon makaila kanako, Felipe? Ang nakakita kanako nakakita usab sa amahan. Busa nganong nag-ingon ka man ipakita kanamo ang amahan. Wala ka ba motuo, Felipe, nga ako anaa sa amahan ug ang amahan ania kanako? Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhin ninyo nga ako anaa sa amahan ug ang amahan ania kanako. Kun dili panuo kamo kanako tungod niining mga buhat. Sultihan ko kamo, ang motuo kanako magbuhat sa akong gibuhat, ug ang magbuhat siyag labaw pa niini, kay moadto man ako sa amahan. Ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. Kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. Kung nahigugma kamo kanako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa amahan ug hatagan kamo niyag laing manlalaban, ang espiritu sa kamatuoran, aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang kalibutan dili makadawat kaniya kay dili man kini makakita ni makaila kaniya, apan makaila kamo kaniya kay naguban siya og nagpuyo diha kaninyo. Dili ko kamo pasagdan nga mag-inusara, mobalik ako. Sa dili madugay ang kalibutan dili na makakita kanako, apan makakita kamo kanako. Ug kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Inig-abot ni adtong adlaw, mahibalo kamo nga ako anaa sa amahan ug kamo ania kanako, ingon nga ako anaa usab kaninyo. Ang modawat sa akong mga sugo ug magtuman niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Si Judas, dili si Judas Iscariote, miingon, Ginoo, nganong ipaila mo man kanamo ang imong kaugalingon ug dili man hinuon ngadto sa katawhan? Si Jesus mitubag, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Mahigugma kaniya ang akong amahan ug ang akong amahan ug ako moanha ug magpuyo diha kaniya. Mahigugma kaniya ang akong amahan ug ang akong amahan ug ako moanha ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili motuman sa akong gisulti, sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako kundi iya sa amahan nga nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo niini samtang ako uban pa kaninyo. Ang manlalaban ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtudlo ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili
ingon sa ikahatag sa kalibutan. Ayaw kamo kabalaka ug ayaw kahadlok. Isultihan ko kamo nga mobiya ako apan mobalik ako. Kung gihigugman ninyo ako, malipay kamo nga moadto ako sa amahan kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini karon sa wala pa kini mahitabo aron inig kahitabo niini motuo kamo. Dili na ako makigsulti kaninyo dugay kay taliabot na ang nagmando niining kalibutana. Wala siya'y gahom kanako apan kinahanglang mahitabo ang kalibutan nga nahigugma ako sa amahan. Busa gibuhat ko ang tanan nga iyang gisugo kanako. Tana, manlakaw na kita. Juan Kapitulo 14.